Wow! Sugba, tula, ilaw. Hey yo, may bungkag aniya na puta karon nagbabalik no other than ang iyong tagapaglingkod. Yeyets ang bana nga nga sa Wagnars kay nagdaong nga mangkalingkawat sa kalisod. Pero nagagidlay naman hinuon naunsa naman panabang Kabalo naman gid mo kung aha mi padulong no kay napatisir-tisir gud ang bayot gud kunuhay ba. Pero pahibalon lang gihapon ta mo. Niabante na mig Dupin Island sa Alabama banda no para mo breathe in breathe out kunuhay ba. Araw na pud makarelax relax ra pud kunuhay ta sa mga paghitabo sa world environment good. Dayon dili na lang nato kwintahon ang oras sa pagbiyahe no. Basta kay pahibalon na lang ta mo kung unsa kasakit sa among mga bulot panabangi. Kanang makapasapyot gyud siya. Dayon sa among pagliko kay hapit na lagi minabot, mura na may nomig nabot sa Middle East, mura magnaa sa Saudi, panabangi. Tigikan na may alas 8 sa buntag no, naabot may bayad mga alas 6 kape na. Apil ang kwinta sa atong mga relaxation and recess sabay gasolinization. Sumukabat yun siya mga 10 hours kapen, kaog lampen. Bali 2 families day mi ana no, nauna lamig abot. Shout out diyan ninyo bro, Maligro family. Kami ra gyud sige ani og sabot-sabot kung asa may manglupad banda sa world. So maon na ne kaugman ne panabang maong wala na nako gilangan pa kay hawak man ako ang bet ay stay ang yawe. Matig explore na lang po dayon ako ang surrounding sa housings. Kay murag lami na pud itugpa bayat kay murag burlogs lagi. Yes. Wow. It's nice in this place. Yeah, so nice. The room is good. The room is good. Oh. This is so good. Kay nakahuma na matag beauty rest then wala na kay ko naka-video sa mga ganap atong kagabi una kay mga burlogs lagi. Mao nang pagkabuntag ni abante na lang po ko dayon sa spot kung saan hindi ko na alam kung saan basta kay naglakbay ra ko ana. Dayon usaw ta man dira man ko gidalas kapalaran. Dayon wala na lang po ko naglangan kay nangatol na kayo lagi ning mga kamot lagi nako. Ang katong nga angli ray makasabot kaog bunot. Sumoto after a few hours padulong na palubot ang action cam bayet. Nakakuha ra gyud intawan ng bayot panabangi. Bali ang nikubit ay sa atong pagpangawil no kay speckled trout ug pangmalakasang ladyfish. Wow! Upat kabuk atong nakuha ana no, wala ra na ako nabidyuhan kay pila biya pud ko ka oras na nagpabulad intawon. Dayon mi surrender na akong action cam bayet mao na siya. Dapat sukdo na to na siya. Ayhan na to isulo sa Trader's Joe nga bag. Kay dapat 15 inches above ang size ana sa atong isda. Kay lisod na dili ra ba mahangyo ang mga pulis diring dapita. Ang multa bayet halang kay makahilak unya kawa sa oras. Dahil kailangan po kag lisensya ahiya ka makapangawil diring dapita. Tag $35 po kaayo bayet. 7 days ra na may pagmamana. Kay nahuma naman ta sa tong kalaki ang pag-uli na sa mo'y kalbaryo kayo bayet. Kay arang layua man intawon kayo sa Baclayon mura man kag nasa lugar ni Lizardo aning style intawon kaig mamon. O ka butang og sunscreen akong kalo nalimtan sa sakyanan giahak. Ay, Jesus, panabang. Init kayo. Kano mo karon? Gahike pa in town girl, taas kay akong gihike haikon. Kung haikon taas kayo. Gihangak na ko. Makatula na ta makatula. Kauban din. Migani kay good size ba? Legal size. Ikaduha ko jud ko naputlan og kuan. Ang pinakalas kay natangtang na ang lure. Nakoy nakuha nga ladyfish. Then akong gi-search. Mura siya bangus kay naa siya daghan kay kuan. Tunok. Dili ang isa ang nakuha duha ka trout ug duha ka ladyfish. Ilahi lang guro nigluto. Labi ka na sa kilawon? Mo tasting dagkaon og trout wala ug ka og trout. Wa og record buwan nalingaw na ko pangawil. Dapat lagi daw sayo kayo. Ug mo na pod sa isbuntag. A few moments later. Dahil nisapit na po ng ikaduhang kabuntagon, wala na napabili na kung amo bayet. Kay gusto po lagid siya mo tasting og alay lakad. Kay dili man siya mapabadlong ni ana ra pagkog hala sige abanti ta basta kay walay reklamuhay ha. Dahil sa pagsugo na ko pangawil, nagrasyahan na sa tag mga good size nga mga isda no. Makaingon na lang yung kag salamat Ginoo, sureball ng panudan ni Yeyets. Mga 3 hours ad na akong paglabog-labyog nakakuha ra yung tag duha ka trout ug duha ka Spanish mackerel. Maong kirig-kirig na sa lang simo sa akong amo ani. Hola, Dora. Namasol si Dora. Isutok
Sukil na lang po dayon namo no kay timing ra po kayo ting paniudto, ting tukob naman sad, ting bawog na sa mga customs bayet padabangi. Problemi man ni Ubin. Siyempre, mintras kasugba, di naman na pwede walay mama mo ang gitumara na lang po dayon. Tanawang bayo to, murag korek. Nakahinambit pa, murag nakatag-iyag kalibutan ng tabaghak. Kabalo ba mo kani siya, isa ni siya sa mga locals diri. Amo na siyang panganlan og si Junjun. Junjun! Oh, yaya Junjun ay libre pagkaon. Sugba, tula, ilaw. Oh, suntukin. Yayay. Sumora to, napay part 2. Maong atangin ninyo basta kay ampo gamping mo diha. Out!